Hello mga kaigsuonan, kita bitaw og naa na tay mga kabtangan, naa na ta kompleto na ta. Dili na to ibutang dito ang atong kasing-kasing tungod kay usahay manggod kung naa kompleto na ta, mahadlok na hinuon ta mo biya sa atong balay, mahadlok na ta hinuon maghuna-huna og magsakit ta, mahadlok na ta hinuon nga basig mawala ta kuhaon ta sa Ginoo lahi na ang angkon ini. Dili gid nimo na huna-hunaon igsuon, kinahanglan okay ra og naa, okay ra og wala, mao na ibutang sa imong huna-huna. Dili kay didto nimo ibutang imong huna-huna sa unsay imong naangkon diri sa kalibutan. Nag-ingon bitaw dinhi sa Matthew 6:21, kay hain gani ang inyong bahandi at tuwa usab didto ang inyong kasing-kasing. So mao na igsuon giingon sa Ginoo tungod kay realidad na sa usa ka tawo nga kung asa ganito iyang kabtangan, ang iyang bahandi nga naangkon didto gyud iyang kasing-kasing kay gusto niya padaghanon pa jud. So kinahanglan dili ta ingon ana kung nakaila ta sa Ginoo, kinahanglan okay ta og naa, okay pud ta og wala, aron dili mag-adto dito ang atong kasing-kasing sa atong kabtangan. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.